So karong adlaw bay padung misaka ngadto sa Mount Malingatong diri sa may barangay Kabintan, Dakbayan sa Ormoc. Samtang ga-hike mi diri bay padung saka bitaw. Kaingo jud ko nga naay something special diri nga ma-feel nimo ba nga peace sa nature ba. Peace nature bitaw. Unya, pag abot na mo diri sa may view deck ba, grabe kanindot bay nagfag yun bay ba. Kaingon gud mi nga lami ay pa-picture and 1 by 1 2 by 2 oy whole body oy. Nibabasad mi gamay bay para makaduol gyud sa mga sulfur vents ba nya masimhutan gyud nimo ang mga distinctive bitaw nga baho. Wow, distinctive. Lingaw sa kay ko ani nga saka bay kay kauban ko na akong mga friends ba lingaw kay kinantsaway, kinataw-anay, mangayo ra dito mga trail food ra ba. Sa pagnaog sad namo sad na timingan sad nga naay nagharvest og mga cabbage bitaw kini mga pichay bitaw repolyo mga inana ambot unsay tawag ana basta kay pichay ug repolyo pare-parehar man gyapon na himuor man ang kimchi so mao to nga nagig-apil-apil lang pud mi kay pinamayer ba pud mi. Nagpatudlo mi unsaon ang saktong pagharvest kay nagtuo mi og sayon ra pero pag suway namo di man gyud di ay siya lalim. Maong appreciated gyud kay namo ang paningkamot sa atong mga mag-uuma bay kay di gyud ni lalim ang ilang trabaho. Grabe gyud nya pagkaon ba ni nato ang ilang gibaligya ra ba. Og sa pagpadung na mo uli bay nakaagi pa gyud animing mga tag-as kay nga sili espada nga sure ko bay mas tag-as pas imuha. Amo na lang sad ning gihinahinaya gipo og ipang sus bulsa kay wa bitaw kakita ang tag-iya.